Hello mga kapachi, magluto ta karon og ampalaya. Okay, sige. Handa mo na to ang lamas, ampalaya, ahos, kamatis, bombay, og itlog. So mag-init na ta og oil. Kanya na to og oil ang karahay. Okay. So, inito na to. Pagkahuman, lunod na to ang lamas. Ahos o bombay. Tapos, butangan sa natog asin ang itlog. Sige, batir. Kapula-pulahon sa nato ang ahos. Lunod nato ang kamatis. Tapos, ang ampalaya, ibutang nato sa taas sa lamas. Sapat ni kabuok ampalaya. Ato sa mga katluban. So, atong abrihan na ang ampalaya, ato na ang haluon. Atong hinay-hinay o butang ang egg. Okay. Tapos, nahalo na, butangan na to oyster sauce para dili kaitan ang mga bata. Kay kasagaran ang palaya, pait yun na. So, butangan na to oyster para dili mapait. So, mauna na siya. Ang palaya with egg and oyster sauce. Mauna ni ang ampalaya nga giluto namo. Ani. So, try ninyo mga kapachi. Kay wa gyud pait, di mo makapil og pait. Ay, naa gamay lang pero lami gyud siya. Try ninyo pagluto. Butangan day ninyo oyster para sarap. So, mauni siya mga kapachi. Try ninyo, sarap kay siya. Bye-bye. Hansod sa sunod video.